Good morning. Kusog kaayo ang hangin. Murag apektado kaayo ta karon ani ba. Kay karon ra ba jud ang kasal. Magsayo ko karon dito ilahan ni Mother Earth. Sige na kay adto na ko. Ready na akong gamit. Kay dito ra ko mag-ilis sa ilahan ni Mother Earth. Nya kanira magsandal ra ko day. Kay si Mario karon ang magsapatos. Magsapatos ka ha? Butas. Ay, magbutas ko na si Mario. Diretso na ko. Ha? Naglagmaka kagid nga nagsuot-suot na ni sa sanilas. Kisa di sanilas di ay. Agoy. Ari na ko, bahugin ni daan ang iro ha. Daw, ari sa ni daan ho. Kusog ang hangin. Diretso na ko sa balay ni Mother Earth. Unya karon kay kuan man lagi kana ang orient pod sad ko sa tupad. Ambot lang og maka exit ba ko unya didto. Kay kinahanglan sad to nato atimanon ang atong tupad. Tungod sa kakusog sa hangin ang among dalan dian nadam-akan gid siya. Nangabali ang prakata. Ang prakata manggod nga kahoy. Ang prakata manggod nga kahoy dali raag ka bali. May gani kay nagbalik na ang kuryente. Kay kagahapon nagkadiin-diin jud ko og pangitag paagi nga maka-upload. Nya mo lagi nga wa malagi tay kuryente, diskarte na lang gyud ta nga asa ta maka-upload. Karon ang kasal ni Janice na adini ang among mga special nga bisita. Si Mama Inday igsuon ni Papa. Anak ni siya ni Anhing Isay. Ayaw diya kay mga gwapa biya ta. Kani mo'y pinaka pula og lips. Pula lips ako pakita nakapag-lipstick. Single ni siya. Parehata. Okay sa tong ganahan manguyap. Uy naku ihatag ni Waan. Oo, sabi niya. Ha? Dako ihatag anting ka. Naku ihatag sa imo. Niya. Ganahan to siya sa mga kanang astigon bitaw. Ha? Driver sa motor? Ha, driver. Ripon kita na. Driver mo kasi motor. Pagdarong diha. Ihatag niya. Oh, paila-ila. Sige. Ihatag na ako imong number. Agay. Ha? Kaya para mag-chat-chat mo. Ay, text-text mo. Tawag na yun. Tawag na yun. Mama, mahimuan pa man eh. May mon. Nagluway na ako tawa. May mon pa guys. Mahimuan. May mon pa rin. Bitaw guys, nagkabisi-bisi na sila din he. Nya, nanay mga naluto dani oh. Naluto na ni siya. Okay na ni siya. Agilataan pa ni siya. Nya, kani di atong tan-aon di, di. Ana humba zay di ara humba. Nya, kani isa atong tan-aon di. Sani siya. Mantika siya. Nya kani isa another humba mga sis. Amin. Please kuno niya. Ani ko danaing ka? Mama, kay video-video sa ko diri sa kuan. Dira nagkabisi-bisi na sila dani. Nya si Auntie Mercy nakaabot na sila gikan sa Hi guys, good morning. Japan. Perting layuas among gantuan oy sa Buanga del Sur. Layo di kayo? 3 sikaw ras gikan diri. Sakit kay lubot yung tinday. Nasaag pa gyud mi guys kay nakaadto mi sa kuan nga Kisay nag-drive Auntie? si Aldrin. Si Aldrin nag-drive. Saag na hinuon day mo. Naabot mi dito alauna na sa Kadlaw? Alauna sa Kadlaw. Gikan mi diri alas 11 sa gabi sa udto. Udto. Nabot Alas 11 sa utong ano? Alas 11 sa utong sayo mo kamo dani. Di ko pa masakyanan dito Dito sa ilahan ni Lalang. Alas 11 na may nakagikan diri. Nangawala di ay sila guys. Nangasaag. Nya nagkayaga na dani ang mga ilaga. Unsa man na Ilaga nga si Inday. Nya tan-aw na to diri ang sa Pala-Pala area. Kay nahuman naman sila og kuan kagabi. Ay andi sa nato di ko anin sulay oh. Ginag diri sa Agduo lagi ni. Dang.
Ala. Ali. Bye-bye, Dat. Dili siya agduol sa kuak. Datong pag-abot nila dili agduol pero karon agduol na ka. Wa kay mahimo. Dani ta magsugod sa ilang entrance. Hello. Bata Nasa mama. Tinilda. Ang mama ni Store. Nonay. Na. Flower all guys. Ay para sa mga. Oh. Nya ang diri ala na pantang. Pantang sa ay pabitay gina siya. Di ara na human na jud siya. Ang diri. Masiyang kuldani. Oh, naramay na ni kay. Oh. Nya ang diya na area. May gani ang mga balon kay wala nang gi buto. Buto na ni gabi ang uban. Nya ang diha na area. Muna father. Naulian na yung tuhod. Ulian na. Uy, yung anak ko ganina. Ang papa ni Store. Hi guys. Ang mama ni Store. Nya si Papa Dani nagkiang-kiang ni kagahapon, naggabaan siguro ni. Na nagampo man ko nga maulian kay ro makapasok karon. Dira ang kuan. Diri. Nya mga bangko ra siguro diri ang kaniingani ra siguro ang ilang lingkuran. Nya naanay mga sudan nga naluto. Ang saman, ha? Ang saman? Alit tag anak ta dinhi kay nagluto-luto sa sila dinhi. May lang og dili ni mag 1. Kay og mag 1 jud ni na hitak ikaayo diri. Napadani. Napa may mga lutuon. Murag nag-prepare na pod sila para sa lechon. Tora dito na area. Murag dito ra siguro sila mag-lechon. Hala. Inday, may lang udili lagi sa di mag-uwan. Hala. Si Inday. Ano sa man ka? Ha? Nakaligo na si Nestor. Nada ni si... Ay, nabuto mo. Pika na lang tayo, hindi makiudot yan kayo. Ubay kasi banta. Oo, ako man nagtaon sa Ford. Kami doon ni. Kamu doon ni Richard? Ama si Richard ay? Nagkuha pa sa kuan. Nagkuha pa sa speaker. Sila doon manong alan. Nabuang maning kuryente. Uy, walay kuryente karon diri sa amuang. Andito sa payag na ana. Ambot ka og nganong diri sa ilaha wala. Siguro to di na ka side di wala siguro nila natarong 1.8k. Diha daw ka side nabundakan sa palkata. Ang diri dapit nga paingon sa unsaon na lang niya dita kasaya dani mama. Na may gikuan nila nga ala nagalindahaw. Ay, nag-uwan. Blessing ni siya, blessing. Blessing ni siya. Nya, na sila arkilahan nga kuan kana ang bijukihan. Nya kay ang giuna-una man sa lagi kung dili magkuan ang kuryente. Namaw to nga na wa pa na desisyonan ug unsa ba ni. Basi unya nanay kurente. Ha? Basi unya nanay kurente. Mao gani naunsa ba ning kuryente sad. Pero dito sa payag na naman. Nana? Basi mo sigaran yun niya. Basin makuan ni ada ang dihaon. Kay lalilin na may kurente na. Oh, nana. Unaan na. Pag-awan to day. Gaduha. Igala na pakla dito tortas. Mahurot man gyud. Pugos gidala.
Ginas pa ko, barong pa ko, nangitay pa ko na. Sama man niya. Barong ka mo diha. Uy, pagpamahaw na, Ros. Ha? Namahaw na mo? Wala naman hinuon lagi da. Ang naglitson dito, luoy sad kaayo. Uwanan ang naglitson dito. May lang og dili na. Dagom ra bagi kaayo dito. Kiahak da. So ay duha ka buk gilitson. Ya, mamahaw ta, mamahaw. Mahaw ta. Mahaw. Kani lutuon pa ni nila. Kani lutuon pa na. Kayo pa man sila ka luto tanan. Kinamot eh. Kinamot ta, kinamot. Pamahaw ta, pamahaw. Luoy kasi na ito. Da. Napagidagom kusog kay paginingaan siguro. Ha? Ang katuya mata na unsa naman to? Okay na? Siraman dali na wala na daw yun. Alta. Mulay mo buwan. Oo. Kada ko gato pa halito. Di wala ka pagibad. Grabe ang kusog ang hangin eh. Dato lang sa ni sa Pikas kwarto kay transfer naman yun niya. Ha? Di na lugar to pinan sa karton. Palitaan na to na karon sa kuan to. Kay ang kaldero. Oo. Kay diri na mo ibutang ang sudan. Kay ang kuan katong lamisa. Okay na ni siya dani. Silhigan niya dani, di niya ni makuan dani. So, pagka-lovely kaayo ang cake ni Janice. Ako ako kaslonda. Charot-charot lang. Okay na ni siya tungtungan sa kaldero dana. O para kuan hapsay ang kuan hatag sa sudan niya. Isira na lang dahil siya dani kay para walay mag sulod-sulod sa diri. Nya, sila naman bahala dani mga lakinan. At least na dani. Nya ang sudan dani unya diri. Madam, ako na nabutangan datos hapin. Oh, okay. Oh. Okay. Okay na ni siya dani. Ay. Ang importante ang cake, dili mabasa. Dili babasa. Ako na insan ng taon ni Alod. Dad, sa insan pa. Ang taon ni Alod. Kaya yung pura na. Nabay ang event. Yung pura na niya. Wala yung taon naman. Wala mo na. Madawa. Nagisi na ko Pagkali na sugod ba na. Diyan yung butang ni Dio. Kasi yung sakyan. Tulat-tulat lang. Nagkuhan sa try ka. Basa din kayo ba? Dali kita try ka. Eh, nana. Aba training. Aba training natin mo. Training sa bag. Yeah. Para ka ba? Naabot na sila ni Mama Rosa. Niya ako isunda ni nga gikan sa kuan. Mantikaw nakaabot na sad. God bless all. GM. Madam Agnesia.
May tiwa mo na basa. Dito naman ang ulan. Dili lang ulan papangas. May gali, wala nag-ulan ka rin ba yun? Si muli ha? Sa inyo? Giahat nga tupad ko. Utik, oy! Ay, yan nami! Napot na may dali. Walay kuryente. Oo. Uta lagi. Hindi ara. Ano man? Ang single pa ni siya available. Wala ko rin may signal taas. Wala. Bisag data? Dita na Wala lagi. Giahag uy. Ang mautad jud. Moadto man ko dito kay dili kay Orient pud ko sa tupad karon. Natunong pagit sa Orient sa tupad. Mami. Aman din sila mag-ilis. Aman din si Janjan nag-ilis, che. Dito na sa ilalilin. Alam, charger dito sa farm mo.